Maayong hapon sa atong tanan, Puerto. Salamat kayo sa inyong panahon. Nalipay gid mi kinako gyud na laminaw mo sa kadyot na mo nga pag-share sa pulong sa Ginoo. Sayod gid mi nga ang kaluwasan nagagikan sa pagtuo. Ug kung naminaw mo igsoon, bulahan kay mos tanan. Sa tinud gid igsoon nga ang gusto gid sa Ginoo sa ato maluwas tang tanan. Iyahagid ng kabubuton. Dili gid gusto sa Ginoo nga malaglag. Pag human sa kamatayon, malaglag ta paingon didto sa ikaduhang kamatayon ng maong impyerno. Sa tinuod, ang impyerno igsoon, wala na gibuhat sa Ginoo para sa atoa. Ang purpose ni ana igsoon, inani, tungod ang Ginoo siya man ang naghatag sa tanan nga kinabuhi sa atoa. Nagbugna siya og mga anghel sa langit. Siya ang tag-iya sa kinabuhi og wala pa ang tao naanay mga anghel sa puloy-anan sa Ginoo. Didto sa kalangitan, nagbuhat siya, binuhat niya. Wala niya buhata ang mga anghel na mga robot na giprogram niya ang iyang una-una sa mga robot. Wala na niya giprogram ang mga anghel na kinahanglan nga mao na inyong buhaton sa kwa, gitagaan sila, gitawag nga pagpili. Mo nay gift sa Ginoo sa atwa, the power to choose. Ang gusto sa Ginoo nga mupili ka sa iya, kung mupili ka sa iya, but pasabot na gihigugma nimo siya. Karon didto sa kalangitan igsoon, naa say mga anghel. Yan ang gipang-assign ng mga anghel na mga worshipers, mga music leaders para maghimaya sa iya. Naara sa ila kung muhawa sila sa puloy-anan sa Ginoo. Wala gayud na buhata sa Ginoo nga ang impyerno para sa tao nga mamatay didto din mo paingon. Yun sagot na pag una-una sa Ginoo nga iya lang gibugna ang tao niya, ilapay niya sa impyerno. Ang nahitabo igsoon, tungod sa pagsupak sa mga anghel didto sa kalangitan, ang Ginoo nasuko pag-ayo sa mga anghel niya. Busa, tungod sa ilahang pagrebilde sa mga anghel didto sa langit, nagbuhat ang Ginoo og impyerno. Ug tungod sa pagpakasala sa tao, mo ni klaro nga istorya. Ang tao igsuon didto makapaingon sa impyerno nga dili unta dapat didto kay didto unta ibutang ang mga anghel sa Ginoo nga nisupak sa Ginoo. Mao na igsuon nga ang Ginoo wala gid siya nagbugna sa impyerno para lang sunugon ng tao. Sa tinuod, ang gibuhat sa Ginoo sa atoa, gitagaan ta niya og taas kaayong nga panahon nga maghinulsol sa atong mga sala. Kay ang atong sala, dili kita makasulod sa gingharian sa Dios. Tungod sa sala, igsoon, ang kabayaran na kamatayan. So, gibuhat sa Ginoo ang tao, aron nga tagaan tag kinabuhing madagayaon didto sa langit. Apan tungod sa pagpakasala, dili moundang ang tao og pagpakasala. Gibuhat sa Ginoo niing butanga ang gitawag nga kamatayon. Kay dili gusto ang Ginoo nga ang tao magpadayon og pagpakasala. Gusto niya nga ang tao mag-usab ug magbag-o sa iyahang kinabuhi. Isuon baon ang akong basahon karon na verse sa inyo ha. Sa 2 Peter chapter 2 verse 4, wala kaluy-i sa Dios ang mga anghel nga nakasala. Tanawa, wala daw kaluy-i sa Dios ang mga anghel na nakasala. Unsa ang gibuhat sa Ginoo? Gitambog sila sa impyerno o gibilanggo taliwala sa kangitngit hangtod sa adlaw sa paghukom. Ang impyerno igsoon, mao ni ang prisuhan sa mga anghel nga nisupak sa Ginoo. Gibilanggo sila didto kay naa sila'y hukom sa pagbalik sa Ginoo.
Kay ang ilang gihimo igsoon, nagrebuild sila sa Ginoo. Kung basahon nimo ang gipadayag, ga ang mga anghel sa kalangitan, 1/3 of the angels were cast away. Ug mao na may mga fallen angels, mga UFO, mga sa panadya mga makita ninyo mga dautan na espiritu mo na mga demonyo. Verse 5, wala kaluy usab. Unya na ako ni basahon igsoon, no? Musugod sa kuana nga verse karon sa inyo ha. Kay ang Ginoo wala niya gibugna ang impyerno para sa tao. Gibugna niya kini sa mga sinalikway nga mga anghel na nisupak kaniya. Ug ang nahitabo igsoon, ang Ginoo nagbuhat og tao diri sa kalibutan. Nasayod man mo ana gyud sa Genesis. Gibuhat sa Ginoo ang tao sa kalibutan, gitagaan niya og gahom sa pagpili sa maayo ug dautan. Ug giingnan sa Ginoo ang tao, makaon nimo tanan nga mga pagkaon, prutas, ayaw lang gyud kauna ang akong gibawal diha kanimo. Ganong gibuhat pa man sa Ginoo to, nga unta dili na lang unta butangan to di ay og kanang gibawal nga prutas. Ganong gibutangan pa mo gyud sa Ginoo, wala mo mangutana. Gibutang to sa Ginoo kay ang Ginoo gugma. Kung mutuo ka sa iyaha, gihigugma nimo siya. Kung gituman ka sa imong gusto, kay naminaw ka sa lahi nga tingog, wala nimo higugma ang Ginoo. Karon, gitagaan pagpili ang tao sa Ginoo. Gipili sa mga tao ang pagpaminaw sa serpente si Satanas. Ug wala sila maminaw sa Ginoo. Mo bitaw nang giingon sa Ginoo nga kinsa tong nahigugma kanako, tumanon niya ang iyang mga sugo. Tumanon niya ako mga sugo. Kung wala gid nahigugma ang tao sa Ginoo, gibawalan na sila pero ang gihimo sa tao, ang ilang gihimo nisupak sila sa Ginoo. Didto ang pinakauna nga sala sa pagsupak sa Ginoo. Nagmalampuson si Satanas. Nagtuo siya nga iya naging maangkon ang tao o wala naging kapasayloan ang tao. Pero sayop gyapon si Satanas. Nganuman, tungod adunay plano ang Ginoo sa sinugdanan pa. Gusto niya nga pinaagi sa usa ka babay ni Adan ug ni Eva, si Eva maapanganak ang Mesiyas nga mao si Hesukristo, nga maoy mutunob sa halas nga mao ang kamatayon. Tungod sa pagpakasala sa tao igsoon, nagbunga ang sala sa kamatayon. Ang una nga sala igsoon, pagpatay. Ikaduhang sala, pagpatay. Kay nag-anak na si Adan ug nag-anak si Cain ug si Abel. Gipatay niya igsoon. Moto'y pinakauna nga murder ang nahitabo. Og hangtod ni daghan na mga tao. Sa sobra kadaghan sa mga tao, nagbasol ang Ginoo. Nagbasol siya kay nganong nabuhat niya ang tao. Tungod kay ang mga tao walay gihimo kundi magpakasala. Busa nagdesisyon ng Ginoo nga iyang lunupon ang mga tao sa kalibutan kay wala na sila'y panahon sa Ginoo. Niadtong panahon na ang ilang gihimo pagpakasala sa Ginoo. Hangtod nga ang Ginoo nakita niya ang usa ka tawo nga nagngalang Noe ug si Noah igsuon gitagaan og instruction sa Ginoo nga si Noe gipahimo og arka sa Ginoo ug kinahanglan ang mga tao muduol diha sa arka ug ang pasabot anang arka igsoon mao si Kristo Jesus. Kinahanglan mutuo ka sa mensahe sa Ginoo. Apan wala gyapon gituo ang mga tao. Nagpadayon pagpakasala ang mga tao. Naghubog-hubog, nagbisyo, nagpakighilawas sa lalaki, babae sa babae. Ang mga tao walay panahon sa Ginoo. Niabot ang panahon nga gisirado sa Ginoo ang pultahan niya o gilunop sa Ginoo. Atong i-continue ang verse. Wala usab kaluy-i sa Dios
ang karaang kalibutan. Gipalunupan hinuon niya ni kini tungod sa pagkadautan sa mga tao. Ang iya lamang giluwas mao si Noe nga nagwali sa kamatuoran og ang ilang 7 ka tawo. Grabe kayo ang nahitabo. Nangamatay ang mga tao, 7 lang ang naluwas igsuon. Og niabot na pod ang panahon. Nidaghan na pod ang mga katawhan. Sobra na pod kadaghan og nagsige na pog pagpakasala. Mao pod ni ang nahitabo sa Sodom o Gomora. Wala kaluy na pod sa Ginoo ang nasod sa Sodom o Gomora. Tungod ang mga tao nagpakasala gayud didto. Sa ilang gibuhat igsoon, gihukman sila sa Ginoo, giingon ang Ginoo kay Abraham. Abraham, kung adunay 50, dili gayud nako ulanan og kalayo ang Sodom and Gomorrah. Ginoo, kung naay 40, dili nako buhaton na. Kung adunay 30, Ginoo, buhaton ba nimo na? Dili. 20, napulo, wala gayoy nakita sa Ginoo na mga tao nga naghinulsol sa ilang mga sala sa Sodom o Gomorrah. Busa nagdesisyon ng Ginoo nga ulanan sa Ginoo og kalayo ang mga tao sa Sodom o Gomorrah. In verse 6 na po, gisilutan sa Dios ang mga syudad sa Sodom o Gomorrah pinaagi sa pagsunog niini o gihimo kining panig-ingnan sa mahitabuon niya sa mga taong dautan. Apan iyang giluwas silot usa sa mga tao nga matarong naguol pagayo tungod sa pagkadautan sa mga tao. Mao ni ang giingon sa Ginoo kay nagpuyo pa silot uban kanila, nakita og nadungog niya ang ilang daotang mga buhat, busa naghasol pagayo ang iyang matarong nga kalag. Ang Dios mahibalo muluwas sa mga taong Dios noon gikan sa mga pagsulay ug mosilot sa mga daotan adlaw sa paghukom. Labi na katong nagpadaog sa ilang lawas dong kailibgon ug nagsalikway sa otoridad. Igsuon, mao ni ang mensahe nako. Mianhi mi diri sa inyo ha aron maghatag og libre nga kaluwasan. Ang Ginoo dugay na kay siya tungod sa mga tao nga sige og pagpakasala. Igsuon, daghan na kayo gibuhat sa mga tao. Ang ilahang Ginoo sa una naghimo sila og larawan, naghimo sila og bulan, gisimba nilang bituon, gisimba nilang hangin, gisimba nilang gusto nilang simbahon. Nagsimba silang baka, nagsimba silang kahoy, bisan unsa na lang ilang gihimo. Ingon ng Ginoo, dili na ko kaantos ani. Busa nagdesisyon ng amahan. Niingon siya, grabe na kayo ang pagpakasala sa katawhan. Wala na gid sila mutuo sa ako ah. Ako na mismo munaog sa kalibutan. Karon igsuon, binaog ang Ginoo sa kalibutan. Pinaagi sa Espiritu Santo para lang maluwas sa mga tao. Iyang gigamit ang usa ka ulay, isa ka virgin nga babae. Babae siya nga putli og kasing-kasing. Ang iyang pangalan si Maria. Si Maria igsuon usa ka tawo nga putli og kasing-kasing. Wala pa kasinati og pakikilawas. Nikunsad ang Espiritu Santo sa iya mo nang gitawag siya og virgin. Kay nanganak siya nga wala siya makighilawas. Ug siya usa lamang katao nga gigamit sa Ginoo. Aron ang Ginoo diri sa kalibutan muabot gayud diri, mutungtong diri sa kalibutan, magpakatao, Dios siya pero wala niya buhata ang iyang gahom diri sa kalibutan. Nagantos siya, gisamaran siya, ikatawan siya, wala siya tuhui sa mga katawhan. Gibinuangan siya, gibugal-bugalan. Giingon siya, ako ang anak sa Ginoo. Apan wala gayud siya tuhui sa mga tao. Gilutos siya, gisumba, giluwaan, ikatawan, pero wala sila kabalo. Ginoo dayto di ay ang ilang gibugal-bugalan. Mga igsuon, gilansang siya sa krus. Wala kabalo ang mga tao nga siya day ang tinuod nga Dios. Mga igsuon, niabot ang panahon
kadto di ay ang iyahang mission diri sa kalibutan nga pinaagi sa iyaha kung mutuo ka sa iyaha makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. Mag-igsoon, sultian ta ka, ang Ginoo wala siya magmugna dinhi sa kalibutan kalayo nga impyerno para masunog lang ka ug ilabay ka dito sa impyerno. Wala niya buhatan na igsoon. Ang iyang gihimo niya para sa mga anghel ug tungod sa pagpakasala sa tao, wala kay undang ang pagkasala sa tao. Iyaging tumanon ang iyang kaugaling. Gihimo niya Dios ang iyang kaugalingon kay dili siya motuo sa Ginoo nga adunay nagsangyaw maipulong sa Ginoo gikataw-an lamang niya. Busa ang tao didto gayud makapaingon sa impyerno. Karon igsoon ang Ginoo giabot diri sa kalibutan. Wala siya tuhoy. Gikataw-an siya parang sinuwa sa una. Gibinuanga daw dili na Tinuod, dili na Ginoo. Hangtod igsoon muabot ang panahon. Sultian ta kay igsoon, muabot ang panahon sa atong kinabuhi. Matud pa sa iyang pulong. Sa makausa, ang tao mamatay pagkatapos niya na hukman siya sa Dios. O akong utrohon, hukman siya sa Ginoo. Igsoon, taas kay nga panahon, gihatag sa Ginoo sa imuha. Bata pa ka, giabot kag high school, giabot kag college, giabot ka sa pagpangasawa, aduna kay anak, tigulang na ka, nag-ingon ang Ginoo, undang na sa pagpakasala. Biya na sa pagpakasala, kay mamatay ka, hukman gayud ka sa Ginoo. Igsoon, wala gyapon na minaw ang tao. Hantod di abot ang kamatayan nga wala niya damha sa iyang kinabuhi. Ug mauna ang gitawag nga ikaduhang kamatayan. Ug nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa gipadayag 21 versikulo 8. Atong patubagon ang pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo dili gayud mamakak. Nag-ingon siya. Ang ingon ng pulong sa Ginoo, apan ang mga talawan, unsa may pasabot aning talawan, Kristiyano ka, pero dili ka mosangyaw sa pulong sa Ginoo. Talawan ang tawag anay igsoon, maulaw sa pulong sa Ginoo. Ikaulaw nimo ang imong amahan. Igsoon, maulaw ka sa Ginoo nga nagbuhat sa imuha. Naulaw ka sa nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaulaw nimo ang imong Ginoo. Dili nimo masangyaw ang pulong sa Ginoo bisan sa pag-share sa Facebook lang og Word of God. Maulaw pa ka, nya gitawag nimo imong kaugalingon Kristiyano. Ang tawag ana igsoon talawan ang mga wala magtuo. Kanang mga tao nga wala motuo sa mensahe sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo, ang mga malaway, klaro kayo nagaingon ang pulong sa Ginoo, malaway nga nagbuhat og laway sa iyang kalawasan, babae sa babae, lalaki sa lalaki. Nakikilawas, laway ang tawag ana. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, ang mga mamumuno kanang mamamatay tao. Unsa man ang mamamatay tao, kanang buros ka, imong gipalaglag ang imong anak, mamamatay tao tawag ana. Ang mga makikilawason, kada igsoon, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, kanang kusog kay makikilawas nga minyo na, bisan na si asawa, sige pagipangitag mga batanon, ang mga salawangkiro, kanang kusog kayo mag-magic-magic, pagpanglimbong sa mga tao, kanang nagsimbag Dios-Dios, kanang mga tao nga nagsimbag kahoy, simento nga dili tinuod Dios, ug iyang kaugalingon gihimong Dios, ug ang tanang mga bakakon, kanang mga bakakon, kanang kusog kay mamakak, gagmay, dagko, unsay giingon sa Ginoo? Itambog gayod sa linaw nga kalayo, nga supri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mga igsoon, dili gusto sa Ginoo nga ikaw mo didto ka magpuyo sa impyerno. Dili niya gusto nga magpuyo ka sa impyerno. Gibuhat sa Ginoo na aron ang mga anghel nga nisupak sa iyaha didto mo puyo.
o didto silutan sa Ginoo. Apan wala gayud muundang ang tao sa pagpakasala, busa anuday gitawag nga ikaduhang kamatayan. Igsoon, mauni ang tinuod nga kamatuoran. Sa pagkakaroon, dili pa nimo mailhan, di pa nimo ma-feel ang reality tungod kay buhi pa man ka karon. Batan-on pa ka karon, baskog pa imong lawas, kusgan pa ka. Pag-abot sa panahon, mahibal-an nimo naa na kay kanser, aduna na kay high blood, aduna kay diabetes, aduna na kay tumor, aduna na kay balatian sa imong lawas. Igsuon, muabot na sa imong kasing-kasing o gunahuna nga ikaw di ay mamatay diri sa kalibutan. Muabot ang panahon, 80 na ka, 90 na ka, ma-realize nimo na nga ikaw di ay mawawala sa kalibutan. Ug mauni ang gingon sa Ginoo, adunay hukom matag usa kanato. Muatubang ka sa Ginoo ug ikaw ug ako magkita-kita didto sa langit, sa ikaduhang langit, ug didto ka hukman sa Ginoo unsa ang imong binuhatan igsoon diri sa kalibutan. Ayaw paglangan igsoon kay gusto sa Ginoo maluwas ka. Gusto niya malangit ka. Dili niya gusto nga didto ka makapaingon sa dagat-dagatang kalayo impyerno. Mao na ang gusto sa Ginoo sa inyo nga luwason mo diri puerto. Gusto niya nga ikaw mudawat sa Ginoo kay tungod pinaagi kung mutuo ka sa Ginoo karon, makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. Libre ang kaluwasan ay ihatag sa Ginoo sa imo karon. Og igsuon mauni, dili ko kamo hadlukon aron lang masabtan nimo ang kinabuhing walay katapusan, pasabton ta ka. Kung ikaw nagpuyo diri sa puerto, muadto ka sa pinakalayo nga lugar, ingnon ta lang didto sa Iligan o diri sa Malay-Balay, inani ang walay katapusan aron masabtan nimo. Magkuha kag balas diri, magkuha kag balas, isulod nimo sa imong pitaka o bulsa, sakay kag jeep, sakay kag bus. Pag-abot nimo didto sa Malay-Balay, igo ra nimo ibutang ang balas didto. Pag human nimo butang sa balas, sakay ka, balik diri paingon sa puerto. Kuhaon nimo ang isa ka balas na pod, kay naa kay balas nakita diha. Pagkahuman nimo, sakay na pug ka, adto na pug ka sa Malay-Balay. Pag abot gyud nimo sa Malay-Balay, ibutang nimo ang balas. Sakay na pud ka, balik diri sa puerto. Hutdo nimo ang balas diri sa puerto. Hutdo nimo tanan balas diri sa puerto, usa-usahon nimo paingon didto sa Malay-Balay. Kanus-a pa ka tumahuman. Kung mahurot diri sa puerto, napay kagandi oro, napay tablon, napay gusa. Didto tanan igsoon, ihurto nimo ug mao nang gitawag mayson nga walay katapusan. Munay didto ka magpuyo sa langit nga walay katapusan o didto ka sa impyerno nga walay katapusan nga silo. Igsuon mauni ang tinuod. Ignon ta lang 90 na imong edad, 90 na. 70 na siguro ka karon. Sige, gitagnihangyo ka sa Ginoo, Lord. Tagay pa kog 20 ka tuig. Ginoo, tagay pa ko Ginoo para moabot kog 90, Lord. Lord, gusto ko moadto sa abroad. Sige, gingna si Ginoo. Sige, pag kinabuhi anak, ayo kalimot sa ako Moabot ang panahon mamatay ka. Yang ingon ka, sige Ginoo, 19 ako. Ug pagkahuman na. Ang pangutana, asa ka paingon paghuman sa imong kamatayon? Mao tong giingon igsoon nga walay katapusan. Magpuyo ba ka sa langit o magpuyo ka diri sa impyerno? Sa impyerno nga gibuhat sa Ginoo para sa mga anghel nga sinalikway. Igsoon, gusto sa Ginoo nga karong adlaw dawaton nimo ang Ginoo kay nag-ingon siya kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug pinaagi ug tungod sa iyang bugtong nga anak gipadala niya diri sa kalibutan nga kinsaman, ingon ang Ginoo, kinsaman ang mutuo kaniya nga namatay siya sa krus, gilubong na banhaw, makabaton o kinabuhing walay katapusan. Igsoon,
Ikaw o ako isulod sa lubnganan. Tanawon sa imong mama, papa kung nauna ka. Dito ka tanawon sa imong silingan. Pagkahuman na, wala na igsoon, wa namin kabalo asa ka. Apan mauni ang giingon sa Ginoo. Kinsa man ang mutuo sa iya, makabaton og kinabuhing walay katapusan. John 14:6 nagingon siya, si Jesus mitubag, ako ang dalan. Sa pagkamatay ni mo igsoon, mugawas ka sa imong lawas. Mangita kag dalan, naay magulat sa imo diha nga dalan, dalan nga ngitngit ug dalan nga kahayag. Mangita ka asa maning dalana, nigawas na ka sa imong lawas. I am the way, ako ang dalan, kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, pinaagi ka nako. Kung mutuo lang ka karon kay Jesus, Jesus Christ, makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Igsoon, mao ni ang mayong balita nga gidala namo diri sa inyo sa puerto. Hinaot unta nga nawaton ninyo ang pulong sa Ginoo. Kung kinsa man to ang gusto mo dawat sa Ginoo karon, magampo tay igsoon. Ingna lang sa imong kasing-kasing kung nagtindog ka, nagtinda ka, nagbaklay ba ka or nagsakay ka, ikaw ang gihigugma sa Ginoo, gipili kaniya karon aron maluwas ka. Ayaw na sayangi karong adlaw. Gipili kaniya aron luwason kaniya. Ingna lang, Jesus Christ, ikaw ang tinuod nga Dios. Ikaw ang anak sa Dios. Ikaw lamang ug wala na ilain pa. Ikaw si Jesus Christ, Yeshua HaMashiach, nagbuhat sa langit ug sa yuta. Gusto ko maluwas, Ginoo. Pasaylo ako sa ako mga sala. Dawaton ta ka sa akong kasing-kasing. O Ginoo, isulat ako ngalan sa libro sa kinabuhi. Amen. Igsoon, kung gidawat nimo to ang pulong sa Ginoo, bulahan kayo ka. Bless kayo ka sa tanan ng mga tao. Sobra kayo ka gihigugma sa Ginoo. Maayong hapon sa atong tanan, Puerto, o hinaot unta nga magpadayon ang inyong pagtuo, pinaagi sa pagpaminaw sa mga mensahe sa Ginoo. Adto na may YouTube channel. YouTube channel na mo kay Yahweh Ministry 102. Search lang ninyo YHWH sa YouTube. Naami diha igsoon aron na mag-continue ang inyong faith sa Ginoo nga motubo mo diha sa pulong sa Ginoo. Maayong hapon sa atong tanan. Kami diha yung mga born again Christian. Libre lang ang among pagsangyaw, walay bayad igsoon. Thank you kayo. Maayong hapon sa atong tanan. God bless you all. Glory to God. Amen.